Ang atong unang pagbasa naghisgot bahin sa duha ka propeta nga nagsunod sa history sa katawhan nga pinili sa Dios, ang Israel, si Elias ug si Eliseo. Pulos ni sila mga gitawag og gamhanan nga mga propeta, dili tungod kay gamhanan gyud sila, kung dili tungod sa ilang kasuod sa Ginoo. Murabag ang ilang kasuod sa Ginoo nahimong murag sad sila Ginoo dinhi sa kalibutan nga bisag unsay isulti nila, mahitabo. Pag ingong Elias nga dili muuwan, awa sad muuwan. Nigingong Elias nga mamatay ka, mamatay sad. Igingon nga mabuhi ka, mabuhi sad. Suhay kunog lingi imong tupad. Ing na gamhanan ka. Pangutan-a ba, ing na naa kay gahom. Nya kining gahom nga gipuy-an ni Elias og ni Eliseo or gibatunan, hangtod karon nagpadayon ni siya. Bisan kinsa ang mosunod sa kinabuhi sa mga tao nga suod sa Ginoo, mahimo sang gamhanan hangtod karon. Muna kita sad mahimo pud tang gamhanan kung magsunod gyud ta sa Ginoo. Ug unsaon man nato pagsunod sa Ginoo? Mo nang gitudloan ta ni Kristo og pagampo. Ang pagampo nga ang gauna gyung address, Amahan namo. Inigsulti natog Amahan namo naa kas langit. Sunan kana atong Amahan naa sa langit. Nya anak ta niya. Unsa may mahitabo kung ang imong amahan hari? Ikaw ang anak, unsa man say mahitabo nimo? Mura sa kag hari. Inigsuroy nimo, kakita ng inyong mga sundao nimo, mukuha na, muyukbo na nimo kay anak ko kas hari. Ilingian na sa dimong tupad. Ing na anak kas Ginoo o anak siyawa. Ing na kono. So duha ka paagi nga kita mahimong anak sa Ginoo. Unsa man? Pinaagi sa sakramento sa bunyag. Og ikaduha, pinaagi sa atong kinabuhi, sa atong binuhatan. Kanang sakramento sa bunyag, automatic na ihatag na samtang bata pa ta or usahay dako na ta, nighatag ana, automatic dayon ighumag celebrate sa bunyag, mahimo din tang anak sa Ginoo. Pero dunay requirement pa ana. Inig ka amgo na nato nga kita anak sa Ginoo, kinahanglan mubuhat sad tas mga buhat sa Ginoo. Ug usa sa gi-emphasize nga buhat sa Ginoo kana yung pagpasaylo. Mao nang gi-emphasize diri sa atong gospel, "Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala namo." Nya gipun-an pa gyud na ni San Mateo nga kay kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong Amahan nga atoa sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong Amahan nga atoa sa langit. Kumusta marong ato mga politicians kaha? Na nabag-o naman sad ang atong senador, ang ilang presidente sa Senate. Nagpasayloay ka na sila? Kumusta kaha ang mga Marcos og Duterte, nagpasayloay kaha? Mao na siya. Kung kinsa nila ang unang muhimo anang pasaylo, kay na ginasakitan, tan-aw ko social media na ay nalipay, yes, magyana, yes, one agyod ang. Cayetano Black. Naa say uban ngon patay na ning flood control ani, wa na sad ni hearing. O ana, mga inana lang ilang mga kuan ba, ilang mga view. Hay kay tinuod ana. Nya gisakitan, na insultuhan ang uban gani tungod sa ilang pagkainsulto, paila nila kaso, ipapriso nila ang taong nakainsulto nila. Labi na gitong nihinga nila nga nanawat silag mga malita nga kwarta, pailag kaso kay nasakitan. Okay man na siya basta tinuod nga nakasala. Pero lahi ang pagpapriso sa tao, lahi sad ang pagpasaylo. Ug unsa may gustos Ginoo? Mupasaylo gid ta sa tao bisag unsa pa kadako ug unsa kadaghan ang iyang sala. May nangutana nako, "Pader, kining akong igagaw nga nangawat sigis amo, pwede ni nako ipapriso?" Unsa may inyo og kamo ba? Imong silingan, imo igagaw, sige kawat sa inyo, sakpan gid nimo na nakay ebidensya, unsa man, ipapriso, dili? Oh. Tanawa, di ba nga libog na mo. Mao na ang ako gyung advice nga ipapriso basta napasaylo na nimo. Pero wa pa gani ka kapasaylo, ayaw usag ipapriso. Kay basig makaimpierno na nimo. Nganong maimpierno man? Tungod kay maglagot man kamo ng imong gipapriso, ang imong kalagot mao to'y makapaimpierno nimo. Nya siya nga imong gipapriso, basin hinuon og magbasol to didto, mas malangit pa hinuon to nimo. Di ba? Di porting alkansihan nimo. Mao na dili ta mosalig sa tao. Kay kaning tao manggod mag-usab-usab ra ning iyang desisyon. Ang ato gyung saligan unsay gipasalig sa Ginoo. Kanang tao sama sa atong mga government leaders or church leaders, mag-usab-usab ra gid na nya lumalabay. Kung anha ta mo gunit nila og mosalig, mahimo gid tang way klaro, mahimo tang insecured, mahimo tang masulubon. Ang nisalig ron sa mga Duterte, tungod kay murag nakapabor man ang mga Marcos, basig masubo sad sila. Nya nigabot na sa panahon, basin og ang makakupot sa gahom mga Duterte na sad, ang masubo na sad ang nisalig sa mga Marcos. Nana, kay tao man gisaligan. Pero kung ang atong gisaligan mao ang atong amahan nga langit nun, bisan pag kinsay nagkupot sa gahom dinhi sa atong nasod, ma-Duterte man, ma-Marcos man, way problema. Ngano man, makapuyo ra gid tag tinarong nga Pilipino bisan pag kinsay nagkupot. Gilingay mong tupad. Ing na relax ra ka. Na relax ra ka karon. Kay doon na ra ba kuno'y possibility nga usbo na kuno ning atong konstitusyon, nya dili na kuala ni ba mga panglantaw-lantaw, dili na mapadayon ang pag-imbestigar kinsa ginangawat sa atong kwarta pinaagi atong flood control ug uban pa, mawa na kuno na. Nya padayon pagyud kuno ang pagkuha sa atong mga kwarta, labi na gyud. ug dili na gid sila mailisan. Di mo kuyawan ana? Ah, wala mo diyan. Pero kung atong tanahon, ari ta mosalig sa Ginoo. Kana tawhano na. Hutdon tingali nila kuha ang tanan kung pananglitag tinuod, di tabinlan hangtod wa na gid tay mga suporta sa atong kinabuhi. Aw di, ari tas Ginoo mosalig. Nya unsa may sunod buhaton? Sama ni Elias, sama ni Eliseo, ang Ginoo mupakita sa iyang gahom. Ang mga hari nga ni kontra ni Elias ug ni kontra ni Eliseo, in a certain period nidaog sila. Nagtago-tago in taon si Elias. Tamayon ang mga propeta sama ni Moises, gitamay, nagtago-tago sad. Pero pag abot yun sa saktong panahon, ang Ginoo nay nihimog desisyon o gipatuma ni Moises, gipatuma nila ni Elias ug uban pang mga propeta, nauwawan ang mga hari. Mao nang way hari sa kalibutan nga makapiog ug makabuntog sa paghari sa Dios. Pero ang kondisyon, kadto ra sang mga tao nga gustong mosunod sa Ginoo maoy makasinati sa gingharian sa Dios. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Dili ta magsadya tungod kay ang mga Marcos Group maunay naghawod karon. Di sad ta magsadya tungod kay ang mga Duterte's Group mo'y maghawod. Magsadya ta tungod kay naa ta diha sa Ginoo, maayo tang tao. Pananglitan magsige kag palit og raffle ticket, unsa man na? Maayo kang tao o daotang tao? Maayo. Oh. Okay. Porte nimong daghanag kwarta, nya dili ka mohatag sa simbahan, di jud ka magsadya. Wa sa kay kalipay. Pero wa kay hapit kwarta, pero kusog ikang mohatag din ni simbahan, perti nimong lipaya. Mao ni ang sekreto. Mao na kining atong pagdebosyon sa Sacred Heart, ikatulo maron atong kuan, Triduum Mass. Kining mga saad sa Sacred Heart. Unsa may mga saad diri? Ato kunong reciton bi. Aw na tog naka-memorize ba mo? Unsa to'y una? Hatagan ko sila sa mga grasya nga angay sa ilang kahimtang. Og pari ka, tagaan ka grasyas pagkapari. Og asawa ka, tagaan ka grasyas imong pagkaasawa. Amahan ka, basta ang imong kasing-kasing liwat sa kasing-kasing ni Jesus og ni Maria. Husayon ko ang ilang panimalay. Gubot ron ninyong balay, basta mosunod lang kas kasing-kasing nga maluluyon og mahigugmaon, mapasayloon, mahusay gyud na inyong balay. Lipayon ko sila sa mga kagulanan. Bisag unsa pa kadagko imong kaguol, lipayon ra ka. Ningon bitaw si sana si Marcoleta ba to? Senador Marcoleta, kay mura mag ipapriso kuno siya. Ningon siya, bisan pag ipapriso ko, di gyud ko mohunong sa pagpangita sa kamatuoran bahin sa dagko kayong pagpangawkaw sa kwarta sa atong nasod. Kung ila man kong mapriso, ay mo kabalaka, mo padayon kog pangita sa kamatuoran. Sa ato pa, ang iyang kalipay, dili diha tungod kay senador siya, dili tungod kay kanang makahiring siya sa Blue Ribbon Committee, kung dili ang iyang kalipay sa pagpangita sa kamatuoran. Nindota, no? Muna ang atong kagulanan mapapas basta magpuyo tas kamatuoran. Naa ba to'y banang gikulata sa asawa kay nangabit niya ang bana, igo ra gyud nisulti, "Natintal man ko day." Sige, pangutana ang asawa, "Nganong natintal ka?" Ningon sang bana, "Maldita man kay ka. Nawa na gid akong gugma nimo. Nya didto ko natintal sa akong kabit." Ah, puspusag may sa asawa, di ra sad mo sukol ang bana. Balik-balikon ra gyud bana. "Saon man gyud ang imong kamaldita, mao ra gyud nagtukmod ako ditong naadto ko pikas." O di, lipay kay siya. Nya ang asawa wa gyud malipay. Maldita man. Eh, kamo mga asawa, sa inyong buhaton, mga bit inyong bana. Pagpuyo sa kamatuoran, pagpuyo bas kamatuoran, pagpakaasawa, na lipayon dayon ka. Apil pa tong iyang kabit. Nya ikaupat, sa kinabuhi ug sa kamatayon, ako maoy ilang dalangpanan. Mailhan gina nimo mga tao nga ang kasing-kasing Diyos nun kay inig kamatay ang naong nga nang lunsay kayo. Nakakita na mo ni Sister Florence. Oh. Nindota lagi og mamatay kag ingon ana, mura ra jud kag natuog, unya ang imong naong bab nindot kay tanawon. Kanang tupad nimo ikamatay amot, di ba ka mahiwi ang naong ana ka? Ay, na ako nakitaan nga, sus, grabe kayo paghilog na ko bab. Ang kanang iyang limbag-limbag og panglimbasog nga mabuhi gyud. Pertigyong grabiha nga ang iyang mata mo sulirap na, ang iyang kaning dila mo gawas-gawas ba. Nagupsus, di ba ka ni ungo ka ni patyon karon ani. Kupot bitas akong kamot paghilog na ko, gikuptan akong kamot, kusuga mangupot lagi. Ano, nako yay, kabuhi pa ba ka karon ani ron aba? Sige lang jud ko gana. Ah, taod-taoran namatay ra man sad. Na mao ra gyapon patay. Adto wa gito'y klaro. May ginang naatay kasing-kasing nga maluluyon, mahigugmaon, ah, relax kayo eh. Ikalima, panalanginan ko ang tanang mga buhat nila. Sus, kining atong buhat ron pagpamaligyag raffle ticket, panalanginan ginis Ginoo basta suod lang tani ano. Wa na mo tingog. Ikaunom, hipalgan sa mga makasasala sa akong kasing-kasing ang tuburan sa dili mahubsan sa kaluoy o gugma, kanang ocean of mercy and love pagkanindota, no? Nya dayon ikapito, ang mga kalag nga mabugnaw siguro ni mga dasig sa pagdebosyon, kana mga kalag nga wanay ampo-ampo, kana mga tao nga sige na lag pangitag kwarta, sama ning ato rong mga aning ato mga politicians nga kwarta gyud, paldo gyud, paldo. Ah, usahay sad mga pari sad, no? Apil na ning nagwalim, love, ticket gyud, ticket. Madasig sa pagdebosyon. Ikawalo, ang mga matarong madaling masantos. Lingi ako no imong tupad ing na santosonon ka. Ing na ba? Nganong na nagkusmod mo na inyong mga naong? Madaling masantos. Ikasiyam, panalanginan ko ang mga dapit diin singbahon og pasidunggan ang akong larawan. Anang kanabitang enthronement sa image sa Sacred Heart, nindot kay na, labi na kanas inyong balay, kay iya din ang panalanginan. Pagpa-enthrone gyud mo sa Sacred Heart. Pagbutang sad mo og mga image sa Sacred Heart sa inyong balay, opisina o uban pa. Ikanapo, muhatag ako og grasya sa mga kaparian sa pagkabig nga sa mga kasing-kasing nga magahi. Nang gana ang pari basta magdebosyon sa Sacred Heart, kanang gahig kasing-kasing mahumok. Ako ning testingan og hangyo ang Sacred Heart, humuka in taong kasing-kasing aning akong mga followers nga mopalit lang unta bisag usa lang ka ticket gikan karon hangtod sa July 25. Oh, daghan na gud ni atong followers. Akong YouTube channel, 294,000 na gud ni ang atong subscribers, no? Kani sila og magsige nig like, view, like, share, subscribe. Ang mga bag-o unya mo palit pa gyud ni sila ticket, tagsa lang ka ticket, hurot na ning atong ticket ay. Na mo na Sacred Heart imo magirong pista, humuka taon ning magahi nga mukuot sa pitaka. Ika-11, ipati ko sa akong kasing-kasing ang mga ngalan sa mga mag-agda sa uban niining debosyona. Uy, nakaagda na ko ninyo ha. Pag intron mo, oh, mapatik na ko sa kasing-kasing sa Ginoo. Agda ha. Ina imong tupad ina, mamalit na ta. Ana, mamalit na ta og ticket. Sa katapusan, ika-12, sa tanang mukalawat sa unang Biyernes sa sulod sa 9 ka bulan nga sunod-sunod, consecutive 9 Fridays, maangko nila ang grasya sa penitensya sa katapusang takna ug dili mamatay nga dili makakumpisal. Kani man sa kung magsigi og simba, mangumpisal man sad na. So dili ka mamatay nga dili makakumpisal. Mga igsoon, ato ning hisgutan kanunay tungod kay ang Ginoo mao ra gyud atong kasaligan. Kining atong nasod, dili gid ni siya mulampos ang iyang mga tumong basta ang atong mga leaders dili musalig og musunod sa atong Amahan nga langitnon. Kitang mga Katoliko, kita mga Kristiyanos nga miila nga mga anak tas Ginoo, ato gyung puy-an ang iyang mga sugo, labi na gid ng pagsunod sa iyang kinaiya sa pagkamapasayloon. Ato sang hangyoon ang ato mga politicians magpasayloay ug maghigugmaay sila. Unahon unta nila ang nasod, dili ang ilang kaugalingon. Kita sad nga mga magtotoo, kita sa mga taga Compostela nga parishioners online o territorial parishioners karon, unahon sad nato ang atong parokya sa pag-atiman, dili ang atong kaugalingon. Nya kun ato nang buhaton, kita atimanon usab sa atong langitnong Amahan sa way puas nga panalangin.